Ug ani atakaron sa lugar kung asa pwede nato nga laagon diri sa dakbayan sa Butuan. Kung asa ania ang mga delikasiya sa dakbayan sa Butuan. Natad ni Olympia. Yeah. I'm just calling to say I am so troubled by the soul of mine. I've said those words so many times. I need you in this life. I need you in this life. I am so troubled by the soul of mine. I've said those words so many times. I need you in this life. I need you. Madyaw na hinaat. Mga kalambo, ato ng tilawan ng ilahang delikasiya nga. Palagsing. Yes, ato ng tilawan. O, Ang palagsing jay Unsa ng palagsing? wala siya na siya unaw, na siya sugar ug butong. Nga mong gitry karon ni Jai is ang palagsing ug paw bilatik. Tapos of course ang ilahang tsokolate ang sikwate. Ang ganahan ko diri amingaw. Mao ni ang palagsing. Ladzoy. Kay siya tanaw diri. Gay na nasa lagi sulti nga tawag sa butong. Kalimot ko unsa pa to? Ang tawag nila sa mga unata is musiab na kita. Musiab na kita. Pagbasiyo na kamo, mag-prepare. Jay, musiab na kita. Musiab na kita kay mabanlos da kita. Okay. Mabanlos daw gutom. Pagsukad na, paghukad na. Tapos sila yung mga bag diri nga kanang kuan yun nga bag no kanang sa banig, kanang banig. Panghiluod mo ni tawag kining mga dessert ang panghimaga, siragana, mauna ang tawag sa butuan o batuanon is panghiluod. Uy, kalami sa palagsing. Siab, magkaon. Siab, oh. Oh, magsiab, magkaon. Konsum. Ugma. O ang konsum ugma kay na diri nakasulat balik ka mo konsum. So balik mo ugma. Nindot diri mga kalambo no kay daghan og mahibaw-an sa dialect sa Butuan. Naglaagra mo, naka-learn pa mo. Yes. Nakakaon pa mo. And of course, kung gusto mo ka ng mga butuanon nga pagkaon, na din he. Ilahang paw, nga nailatik, ano siya? Ame. Sikwate. Ang tugnaw, ulan man karon. So, ang pasabot sa tugnaw is mahagkot. Hagkot. Munang nag-jacket minijay kay mahagkot diri. Mahagkot diri. Murag diha siguro gikuha ang hagjay Oh, sa bugnaw nga mahagkot. Okay. Ay! Angkot. Kut! Ay, Okay, basta. Okay, daya. Okay, idea. Madigum, ngit-ngit.
Na sila uya nga manok diri Bisaya. Na sila apay, aduba. Dagan sila gi Adobo nga manok Bisaya. dagan sila gi offer diri nga mga pagkaon. Kapilaw na kag banisil. Wala pa. Kadulang shell ba nga supsupon. Okay. Si color ana. Black. Charot. Sige. Bito mga kalambo, dagan sila gi offer diri nga mga pagkaon nga mga affordable lang. Ching! Ting! Nata di Olympia. Singing! Mga kalambo, taga Butuan ko, pero di ko kabaluan ning Butuanon nga dialect. Mo ganito nga pag ani mo masyak ka nga taga Shock Butuan na lang kay ko ka. nga. Ha, ingani di ang Butuan. Inong may pangutana sa imong kaugalingon. Butuanan ko. Wala ko kasabaluan eh. No. So, daghan kay ma-learn din he pag anhin ninyo. Wow. Nagali kitawag diri atuda ang bayho mo unsa pa sa butana be. Nga jay. Tan-awa imong naong. Ang uban nilang nga kuan, delikasiya, dili available karon. So bawra ni among na order. Unya daghanay pud sila pwede dito ka kuanan jay. Pwede mo diri magpahilot, magpahumol sa inyong siki. Unsa pa to jay tuob. Na kanang mga Hilot, Mga- mumul siki. mga kanang sa una gyud nga mga kanang naandan ba. Jay no pahilot ka diri, di ba? Humol sa siki nimo. Ikabalo mo sa siki. Tiil. Ingon ni say kay natuhod daw. Lain pod no tuhod. Bot. Tapos dito dapit nga area na sila kuan dito katong duyan-duyan say ba. Pwede mo dito makapag-relax. Na katong makita gyud ninyo ang kanang tulay diya sa bansa. Actually, pwede mo sila dito. While eating. Oo, pwede mo dito overview. Apo dito mga kubo. Na mga kubo, na katong Pwede ra mo dito tawag magkaon. to jay katong daghana itong mga murag river. Charot, river. Wala ko sila mga ingani dyan. Ang tawag ani is Campito. Pag nagyud ka dali, ang imong kanang kuan ang iyang ambience bitaw kay kanang peaceful nga murag nagyud ka sa nataran. No? Nataran. Bakuran sa Tagalog. Sa English, Backyard. backyard, front yard. Backyard, front yard. Side yard, basta. Bakuran na sa Tagalog, nataran sa Bisaya, natan. Mura bitaw kanang Tuggaran. inigawas mo sa inyong balay. O kana bang Nataran na dayon. kanang gawas yun sa inyong balay. Nindot Kanang sila. nadiha ang mga lupa, mo na yung nataran. Siguro nga gituyo sa natan ni Olympia nga ang ilang abre, Biyernes, Sabado, Domingo kay weekend man. No, ting relax sa kadaghanan. Nating family day. Grabe ka friendly sila ma'am din he, nga Yes. taga mga Butuanon Mga yun. Butuanon yun. May istorya nimo sila kay parang grabe ka welcome din he. No? Pag-abot pa lang daan, sugat na sila ma'am. Sila ma'am nga mga mother figure kaayo. Ayo man murag maka pag-abot nimo murag maka ay na murag nay mong mama. Abot ni mo man ra kaayo, ma. Okay, giapos pa gid ta, giapos pa gud mo dito ginan nga. Uli na naka-prepare na ang food. Di basta-basta. Laaga bitaw ninyo ang nata ni Olympia. Indot kayo diri mga kalambo. Nindot gyud mura mong Peaceful ra inyong kaayo. kuan. Mura mog nasa inyong balay. Relaxing and kapag jay, sa pay feeling kapag kamo ani ka. Unsa ilang expect diri jay? Expect ninyo ang nindot nga. As in kuan gyud ang iyang dating native. Native. Makita gyud ninyo tanan delikasiya sa Butuan City. That would be all. See you for the next Kaon and Lag vlog. Ayaw magkalipat. Pero may dumdumon nga